kalamidad mga bay, di na to matag-an sama sa sunog, linog, bagyo ug uban pa. Di ni makontrolar sa tao. Ang kahitasan radyo na sayod ani sa pagkontrolar mga bay. Apan diri sa kalibutan, dunay ubang opisyal nga mat-an kayo magkalisod pa hastang profesyon sa ubang taga-media, mga liderato sa ubang relihiyon, mga vloggers, ug uban pa na adji ubang opisyal na may laki kayo sa pagkontrolar sa duwa unsaon pag-hype aron higupon ang simpatiya sa katawhan mga bay. Apan dunay pipila ka mga mayukmo nga dili dali madala sa atik aning mga drama-drama mga bay nga gikontrolar sa ubang opisyal nga mat-an ug bag-angan sa pagkontrolar sa duwa sa pangutok sa katawhan. Kung sa tulo ka estado mga bay, sa atong gobyerno dunay check and balance no sa judiciary, executive ug legislative. Ikaw nga mayukmok lang nga sama nako mga bay, pwede sa ka magbaton sa imong kaugalingon nga check and balance sa imong pinubring obserbasyon. Ug gawas sa check and balance sa imong argumento, mao ang pagrespeto sa atong batakang balaod. Lamang doon na lang jay uban nga miabusar sa pagkontrolar ni ini nga surambawon ang duwa kung sa ilang nakita nga halos na kontrolar na nila ang emosyon o simpatiya sa tanang katawhan. Apan mo tuo mo sa dili mga bay, as a free thinker o neutral lang sa tanang sektor sa relihiyon o politika mga bay, samtang nagkalisod ta bunga sa ilang kamatan mga bay, na adjay panahon nga ang pwersa sa kahitasan manginlabot na. Mahimong lait-laiton ang imong pinubring obserbasyon karon, apan dunay giingon sa mga katiguangan nga way aso na makumkum. Na adjay saktong panahon nga sama sa linog ug ubang kalamidad nga di matag-an, mausad sa mga isyu nga inigulbo ani sama sa bomba mga bay. Lisod na kayong sagmon. Ug ikaw nga mibarog lang sa realidad, kadtong tanang pasangil tumo-tumo mga binalitad nga istorya ug sa ubang mga chismis nga kritiko sa imong obserbasyon mga bay, makaamgo ra na sila nga wa kay laing gibarugan kung dili ang realidad nila. Maong kitang mga pro-Filipino padayon lang as a pro-government, ayaw padala sa drama o pasikat sa mga argumentong way hinungdan mga bay. Dili lang kutob og rock and roll na tong tanan mga bay. Sa patingin nyo,